Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Sa mong pagtuo o gagakakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa ninyo. Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose, pinagigdamgo, humiingon, "Bangon, dada ang bata, ang iyang inahan, pangagyo kamo, ngadto sa Ehipto. Pabilin didto, hangtod nga papulion ko kamo, kay ang bata, pangitaon ni Herodes, aron patyon." Busa bangon si Jose, gidala niya ang bata ug ang inahan. Natong gabi una, may kagyo sila sa Ehipto. O nagpabilin sila dito hangtod na namatay si Herodes. Nitabo kini haron matuman ng giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, "Kitawag ko akong anak gikan sa Ehipto." Og sa pagamatno ni Herodes, kagilansisan siya sa mga dumuduong, napungod siya pag-ayo. Imisugo siya nga pamatyon ang tanang bata nga lalaki sa Bethlehem o sa kasikbit ng mga dapit. Nga nagpanuigon gikan sa 2 ka tuig ngadto sa ubos, sumala sa iyang nahibaw-an gikan sa mga dumuduong nga maoy panahon sa pagsubang sa bituon. Nining paagiha, natuman gayod ang giingon ni Propeta Jeremias. May tingog nga nabati dito sa Rama, tiyabaw nga mapait, nga pagka minatay ug paghilak. Naghilak si Raquel tungod sa iyang mga anak. Nagbakho siya nga walay kahupay kaniya kay patay naman sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Buot ti Herodes nga patyon gyud ang tanang mga bata nga nahimong hulga sa iyang pagkahari. Bisag masuso pagani 2 anyos o menos. Ang iyang solusyon mao paglaglag dayon ibisan kinsang nga hulga lagi sa iyang gahom, sa iyang kalipay, sa iyang bahande o sa iyang kahamugaway. Bangis nga hunahunaon kuno sa kadako ang buhaton ni Herodes unsa sa iyang gibuhat pa o pagsiguro lamang sa iyang pagpabilin sa gahom. Igmamatay ang tanang mga lalaki nga bata nga ubos sa Dios, ubos sa 2 edad anyos sa Bethlehem. Ang Bethlehem usa ba nagagamay lungsod. Kitino sa mga scholar katingali adunay mukabat ka or kapatan ka mga masuso nga lalaki sa syudad. Wala pa rin 2 anyos. Daghang mga bata gipatay aron na pagtagbaw sa walay hinungdan nga kapritso sa usa ka lupigon. Di na ito may imagine nga mapag-antos
matagal taman in taon sa mga gidikanan, tungo sa kamatayon sa ilang mga pinalanggang anak. Nawalay kaluoy, ang kasakit, na sinati ni mga bata sa gayon sa ilang kamatayon. Panamatag kapanahunan, sa kasayan, ano na si kagulingong Herodes? Isa kita. Mga tao ba nga dili mohunong sa bisan unsa sa labihan nga pagpanalipod sa ilang kagalingon nga mga gagmang giharian silang kinabuhi. Pero sa dili makabuntog ni Kristo sa Kristohanong mga mithi o sa kagawas nun nga bukas intelektual o espirituhanong konfrontasyon nang sila mogamit sila bisang usang paagi mogamit sila para makabot nila ang katuyuan bisan unsa pa kini kay moral. Bisan sa panahon karon 12th century nakadaghan na kaayong gipamatay tungod sa pagtuo. Ng Katoliko, ng mga pare, mga religyoso, mga pastor, kapos mga protestante, mga laigo, sa laing simbahan ng Kristohanon, nawadaan silahang kinabuhi. Gikawan silahang kagawasan, gipamriso, o gani gipanglayas gidestiyero. Dili mahihap ang mga babae, gagani among-amungan. Ang mga tao nag-antos tungod kay nagdumili sila sa pagtugyan sa ilahang Kristohanon nga mga pagtuo. Karon bisan kon ang pagkamartir dili hulga sa mga Kristiyano sa karong panahon na aduna si mga mithi nga kinahanglan puy-an sa mga Kristiyanos. Apan ang pagsunod ni ining mga mithi mahimo usang dunay sakripisyo, sakit, gamayng martyrdom. Kini mga mithi naglakip sa integridad, pagkamatinud-anon, pagkadili corrupt, pagpakabana sa uban, o pagserbisyo sa uban. Kini mga prinsipyo nakahatago sa ugbugat nga panginahanglan sa mga Kristohanon. Kung nato ang unang-unaon, ang balaang mga inosente, samtang naibulong kita sa kinabuhi sa tuang mga moderno mga martir o sa ilang masakit na sakripisyo na gidawat nining bayanihong mga biktima, atong mamalandungan ang atong kaugalingon nga estilo sa kinabuhi o ang Kristohanon nga mithi nga angay natong puy-an. Magampo kita karon adlaw aron alang ni adtong walay pagtahod sa kinabuhi. Kinabuhi man sa mga refugees, sa mga kabus, kinabuhi man sa mga inosente nga naapay taon sa bakan, o kinabuhi ba sa mga kriminal na ikondinar na sa Estado. Magampong kita sa mga lisan kaayo nga gitawag tog pamatay sa mga masuso, no? Dito sa Bethlehem. Nagka-impluensya sa mga tao sa atong panahon usab sa pag-ila sa kalisan sa walay pagtahod, sa pagkunhod sa bili, no? Sa paglaglag bisan unsang tawhanong kinabuhi. Abortion. Pabalungan nato ug ato giampo. Magampo kita, minahal ang Ginoo sa langit. Salamat kayo sa imong kinutuban ug puas nga sakripisyo alang kanamo. Salamat sa paghinumdum sa usa ka makasala sama kanako. Salamat kay giluwas makugikan sa walay katapusang mga silot. Salamat sa tanang grasya nga akong nadawat karong tuiga. Salamat sa imong balaang proteksyon. Salamat sa imong walay katapusan gid nga kaluoy. Salamat sa tanang nahitabo karong tuiga. Salamat sa kalipay, kaguol o kasakit. Salamat sa ihatag nimong financial nga kasiguruan. Salamat sa mga anak nga imong gihatag kanamo. Sama-sama ang pamilya. Kami magsalamaton sa imo pagka matinud-anon sa imuhang saad kanamo. Nagpasalamat ako, kami, sa imong mga pabor, bisan kung dili kami angayan. Sa imong kahibulungan ka sa imuhang gugma alang kanamo. Salamat
karong tuiga. Gidaig namo ang imuang ngalan. Gidaig ka namo, gibayaw ka namo, gipasidunggan ka kanamo. Amen. Mama Mary, with the light of faith, always enkindle my spirit. Malangin ang Diyos mga gaom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.